Bagong Tungawan Corn Planting Program. Hi guys, magandang umaga bayan. So andito tayo ngayon sa Taglibas kung saan kami magpupugas ng mais. Ipakikita namin sa inyo yung site guys. Mao ni ang site guys kung asa may nagtanom og mais. Atong makita guys nga nag-abono ang uban ug ang uban naghulog og binhi para ang mais atong matanom dira sa tabunok nga yuta nga matakita diri sa Taglibas, Tungawan, Zamboanga, Sibugay, inubanan sa among corn cluster president na si Maricel Titom. Inubanan sa dakong kalipay sa programa o pagpartisipar sa Department of Agriculture maong kining mong programa na pahigayon gayud dinhi sa Lok, Labuan, Taglibas ug Linggisan. Alang sa pag-abante sa kalambuan sa lungsod sa Tungawan, ang tanang katawhan nagkahiusa sa pagpartisipa sa programa alang sa kuswagan sa among lungsod dinhi sa Tungawan. Inubanan sa mga tamis na pahiyom, malipayon nga katawhan aron makabot ang hingpit nga kalambuan alang sa among pinalangga na lungsod sa Tungawan. Ug ang mag-uuma dunay income kay ang ilang yuta di man masayang kay kining tanan ato mang tamnan piniagi sa atong pagtinabangay. Maayong hapon sa ato ang tanan. Ako day ang cluster president sa Malungon Corn Cluster Association. Ani ami diri sa amo ang Dimo Farm. Nagpasalamat kayo migdako sa Department of Agriculture sa regional nga headed by Ma'am Lalay, and then sa agricultural DE sa Tungawan. Dako kay namong pasalamat tungod kay gitagaan mi og binhi, fertilizer ug uban pa nga mga ekwipo nga diin magamit namo sa amo ang pag-uma. Og dako kayo ang among pasalamat isip usa ka mag-uuma diri sa Tungawan sa Zamboanga, Sibugay. Ug ang pagpaningkamot alang sa kalambuan hapit na nato matagamtaman. Kay ang paglaom nga gitanom alang sa tanan niturok naman. Mao ni ang amo ang Dimo Farm sa diri sa Luok, Labuan. O dako kayong pasalamat namo sa amo ang municipal mayor nga si Lito Aninyon, diin siya nagsuporta sa amo mga panginahanglanon nga para makasurvive ni aning amo ang Dimo Farm, especially sa amo ang ex-kapitan nga si Rostico Esto. Dako kayo namong pasalamat kay dili gyud ni mga kuan mahimo ning Dimo Farm namo kung wala gyud ang iyahang presensya. Wala siya nagtabang sa matag usa ka namo kay siya man ang naghatag og kadasig ka mga idea kung paunsa na namo himuon aron ang cluster association mahatagan nato og pagtagad labaw na ang mga mag-uuma nga diin makita po nila unsa ka importante ang baon or mag-uuma sa ato ang mga yuta nga naagi diri ang kuan kanang hinaingon pa nga gold diri sa atong kayutaan. So kini isa ni siya ka ma-present namo. Sa una wala ni siya kayo mga tanong pero karon makita ninyo nga nag-green gyud ang among mais. Mao ni ang variety sa Syngenta 6014. O daghang kayong salamat sa Department of Agriculture o sa Department of Agriculture diri sa Tungawan. O especially kay Ma'am Bibi sa region nga diin naa sa siya ang nagkupot sa paning corn diha sa Sampiark o gilabi na in town kami Ma'am Bibing nga Bustamante nga mao ang mao namo. O especially kining nagunit sa cellphone kay mao jud ni ang mahimo nga kuan naghatag og idea kanamo para mapakita ko namo kung unsa ka maayo ug ka manindot ang kuan project sa Malungon Corn Cluster Association ug sa munisipyo. Ug daghang salamat.